Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Ang grasya mana kaninyo ug ang kalinaw gikan sa atong Amahan ug sa atong Ginoong Hesus Kristo. Ang pulong sa Dios. Mayong hapon kanatong tanan ug magapasalamat kita o pag-usab sa ato nga Ginoo ni ini nga bag-o na usab nga hapon nga iyang gihatag kanato gigahin alang kanato. Dalaygon gyud ang ato nga Amahan tungod kay siya ang nagpasiugda ni ini. Siya ang nagasugod ni ini, siya ang nagahatag og panahon, siya usab ang naghatag kanato karong adlaw og panahon nga makapaminaw sa iya nga pulong. Ang pulong sa Dios. Usa ka importante gayud nga ato nga paminawon ang pulong sa Ginoo karon nga mga panahon. Ilabi na sa kagubot sa panahon, kagubot sa kalibutan, kagubot sa kadaghan pa nga mga problema sa ato nga palibot. Gikinahanglan gayud nato ang atong pagpaminaw sa iya nga pulong. Amoy maghatag kanato og paggiya sa matag adlaw nato nga paglakaw. Ato kanang una-unaon, ato nga ibutang sa atong kasing-kasing nga ang pulong sa Dios maong labaw sa tanan maoy magagiya kanato sa daghan nga mga panahon nga kita usahay wala gyud kay balugan ni asa ta padulong. Adunay pulong niya nga mga tudlo asa kita mulakaw asa ang ato nga direksyon. Ang pulong sa Dios. O karon nga hapon magapasalamat na usab kita sa atong nga Ginoo nga atong mapadayon ng atong nga gisgutan ni atong unang semana. Kung makahinumdom mo unsa man tong atong nasugdan ni atong unang semana, mao ang topiko o tema sa pagpaminaw. Ang pagpaminaw. O mao kini ang kulang karon sa daghang mga katawhan. Labi na sa atong mga kabatan-unan, nga ginapansakan, ginasuksukan, ginabarahan nila kinang ilang mga dalunggan o unsa na ilang gipangbutang para lang dili makadungog sa mga butang o mga palibot nila. Naiusay na pagani noise cancelling device nga walaon daw ang mga tingog o mga saba sa palibot o ang ilang madunggan lamang kanang gikan sa ilang cellphone. Delikado ba yan na siya kung dili ka makadungog gayud sa palibot? Og mas labaw nga delikado kung dili kita makadungog sa ato nga Amahan. Busa ato karon nga paminawon og tagaan og pagtagad ang iya nga pulong. Ang pulong sa Dios. Magapasalamat kita sa ato nga mga kaubanan dinhi sa DXMU nga sila mo'y naghatag kanato og luna niini labaw sa tanan ang Ginoo gayod nga mo'y naghatag kanila og kaalam nga mohatag ni ini nga panahon nga kita makahatag o makakuha og luna para ni ining atong tulumanon. Og nagapasalamat usab kita sa ato nga mga personnel dinhi sa DXMU FM
nga nagahatag kanato ni ining pagsuporta nga mapasibya, madala diha sa kahanginan kining iyang pulong. Ato kay nga pag-ampo nga ang Ginoo mao ang magdala ni ini, magahatag og gahom diha sa inyong kasing-kasing sa mga Kristohanon, maglig-on, magtubo, madasig kita sa pagpangalagad og sa mga wala pa makaila diha kang Ginoong Hesukristo. Nang hinaot ako, nang hinaot kami nga unta. Mao kini ang panahon nga makapaminaw gayud kamo ang inyong mga dalunggan anaa madunggan ang mismo pulong sa Dios nga magasulti kaninyo, duol kamo kaniya. Duol kamo kang Ginoong Hesukristo. Siya lamang ang atong kaluwasan. Siya lamang ang atong pagatuuhan. Walay lain. Busa karon nga hapon aton na usab kini nga tan-awon ug atong nga pagatutukan kining atong tema ang pagpaminaw. Dinhi sa atong tulumanon ang pulong sa Dios. Og sa ato nga pagsugod, ako una nga basahon kining atong nabasahan niadtong unang semana ato maning gisugdan, no? Og kini mao ang bahin sa pagpaminaw o naa dinhi sa Marcos 12. Importante ni nato nga mahibaw-an kay dito sa Marcos 12 ato ning nabasahan ni adtong unang semana, Marcos 12:28 ngadto sa 31. Og matod pa sa pulong sa Ginoo mingon kini Marcos 12 versikulo 28 ngadto sa 31 mingon ang pulong sa Dios. Og usa sa mga eskriba miduol og sa pagkadungog kanila nga nagalantugi og nakasabot nga siya mitubag kanila nga maayo, nangutana kaniya, hain ni ini ang unang kasuguan sa tanan. Si Jesus mitubag kaniya, ang una sa tanang kasuguan mao kini, paminaw o Israel, ang Ginoo nga atong Dios usa ka Ginoo. O ikaw mahigugma sa Ginoo nga imong Dios sa tibuok nimong kasing-kasing o sa tibuok nimong kalag o sa tibuok nimong hunahuna o sa tibuok nimong kusog. Kini ang unang kasuguan. O ang ikaduha sama ni ini nga mao kini, ikaw mohigugma sa imong silingan sama sa imong kaugalingon. Walay lain nga kasuguan nga labaw pa kanila. Paminaw o Israel. Paminaw o Kristohanon. Paminaw o tao, ang pulong sa Dios nagaagni kanato sa pagpaminaw sa iyang pulong aron kita moila kaniya ug mahigugma kaniya. Magaampo kita. Amahan namo nga langitnon, Ginoo nga labing gamhanan, ikaw among ginadayeg o ginapasalamatan niini nga hapon nga imo nga gihatag sa imong mga katawhan. Din kami nakaduol kanimo, dili man takos, dili man angayan, apan imo kaming gihimo nga makadungog sa imo nga pulong, pinaagi lamang sa imo nga pag-abri sa among mga dalunggan, tungod kay adunay usa nga nagahalad sa iyang kaugalingon sa pagpalansang dito sa cross sa Kalbaryo, aron kami mapasaylo, mahinluan, og matagaan, og niining grasya nga kami makadungog sa imong nga pulong. Salamat sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo, among Dios, among amang luluwas, nga siya mao'y naghalad sa iyang kinabuhi, dili lamang dito sa cross, kundi sa tibok niya usab nga pagpuyo nini nga kalibutan, nga siya nagaantos iyang gihimutanan nga gusto nimo, o iyang gisunod ikaw tungod kay gusto niya nga kami nga mga katawhan nga makasasala, mapasaylo, matagaan sa kamaayo, matagaan sa kinabuhi nga walay katapusan kung kami mutuo ug mosalig kaniya. Nagaampo kami, Ginoo, nga dili unta masayang kini nga panahon nga gigahin namo niini nga oras nga karon makadungog kami, makapaminaw kami, ug ang balang Espiritu maga-convict sa mga kasing-kasing sa mga naminaw. O Dios, naghangyo kami nga ikaw maga-imbitar og daghan pa nga mga katawhan, mga dalunggan nga makadungog og sila makahibalo nga diha lamang kang Ginoong Hesukristo kini nga kaluwasan. Walay lain. Busa nagaampo kami nga ikaw magapanalangin niini, amo nga gibalik o gihatag kanimo ang pagpasalamat pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. O daghang salamat sa inyo nga hatag og panahon ining ato nga tulumanon karon nga hapon, ang pulong sa Dios.
dalaygon gayud ang ato nga amahan nga usa siya ka manggiluloy-on nga Ginoo. Wala siya magkulang o gani niini nga hapon ato nga mapaminawan ang iya gyud nga pag-imbitar kanato sa pagpaminaw kaniya. Wala kini niya ihatag nga panahon aron lang atong pagausikan, kundi usa ka panahon nga ato gyud nga tagaan og oras o paggahin og panahon aron kita makapaminaw sa iya nga pulong. Ug matud pa sa atong gibasa kaganina, importante gayud ang pagpaminaw. Mao kana ang una nga kasuguan dinhi nangutana katong usa ka iskriba nga unsa ba gyud ang pinakaunang kasuguan sa tanan. Og si Jesus mitubag kaniya, ang una sa tanang kasuguan mao kini, paminaw. Yes, nagaingon dinhi ikaw mahigugma sa Ginoo nga imong Dios sa tibuok nimong kasing-kasing o sa tibuok nimong kalag o sa tibuok nimong hunahuna o sa tibuok nimong kasingka o kusog. Kini ang unang kasuguan. Apan sa wala pa ka na isulti ni Ginoong Hesukristo, paminaw. Kay walay bili, walay pulos kining sugo sa paghigugma kung dili ikaw makadungog. Daghan mga katawhan karon nga muhimo mubuhat sa daghan nilang gusto apan wa sila makapaminaw. Mao nga sa ilang pagpangalagad daghan gyud ang mausik sa ilang kusog, sa ilang mga resources, sa ilang oras, nausik kini. Ngano man, mibuhat lang sila, dili mao ang sugo sa Ginoo. Wala sila maminaw. Pareho ra gud sa ato no, kung kita adunay mga tao nga under sa ato, nga ato mga gisugo, under baka sa ato sa opisina, under baka nato sa ato nga umahan, atong ginasuhulan, kinahanglan nga sa ato nga pagsulti nila, atong iklaro unsay atong ipatrabaho niya ng adlaw. Kay dili sila magsige na lang buot-buot og unsay ilang gusto, moadto sila spikas nga basakan, moadto sila spikas nga katubhan, moadto sila spikas kamaisan, dito sila mag-aalagad kay wa nimo tarong nga istorya nga dinhi kang dapita, mao ra ni nga akong gisugo sa imo, dinhi ka mangguna, dinhi ka mang-harvest, dinhi ka magtapas, unya wala nimo klaruha, wa pud siya makapaminaw kay wa pud siya maminaw tuay noon sa lain nagpangalagad. Importante ang pagpaminaw. Dili gid kita makasabot, dili kita makahimo kung walay pagpaminaw. Busa kining tema ato gid nga pagabalik-balikon sa pipila ka mga Domingo aron daghan ang makapaminaw. O bisan sa akong kaugalingon nagampo ko nga Lord, ako pod nga nagaistorya unta makapaminaw. Daghan pod sa ato mga magistorya karon dili maminaw sa ilang kaugalingong istorya. No, daghang mga preachers, pastors, evangelists, mga magwawali, nagsigigwali, pero wa pud makadungog sa ilang giwali. O mao ni pag-ampo sa akong kaugalingon nga Lord, unta ako pod nga nagwali niini, ako mismo nga nagistorya niini, makadungog sa akong giwali. Makadungog sa pulong nga imong gipagawa sa akong baba. Makadungog sa pulong nga imong gipaistorya kanako. Umao ni maginampo ay ta kay kining ato nga programa karon ay mao man kini ang pagpaminaw sa pulong sa Dios, hinaot nga kitang tanan makadungog gayod, no? Dili masayang ikaw nga karon minaw sa radyo baka nagtan-aw makadungog niini, ako usab nga nagwali makadungog usab niini. Aron dili kini mahimong sayang nga kamulang ang nakadungog unya ako mismo nga nagistorya wala gyud makakuha sa kaimportante sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Busa sa ato nga pagpadayon niini, ato una nga paminawon kining usa ka alawiton sa ato nga pagpadayon niining atong tulumanon. Ang pulong sa Dios sa tema nato sa pagpaminaw ani kining una nga alawiton nato dinhi, God the Omnipotent. God the Omnipotent. Ug ato ni paminawon aron kita makapadayon sa ato nga tulumanon. God the Omnipotent, King who ordainest thunder thy clarion, the lightning thy sword. Show forth thy pity on high where thou reignest. Give
lighten thy word. Bid not thy wrath in its terrors awaken. Give to us peace in our time, O Lord. God, the all-righteous one, man had defied thee, yet to eternity standeth thy word. Falsehood and wrong shall not tarry beside thee. Give to us peace in our time, O Lord. God, the all-provident, earth by thy chastening, yet shall to freedom and truth be restored. Through the thick darkness thy kingdom is hastening. Thou wilt give peace in thy time, O Lord. Ang pulong sa Dios. Sa atong nahisgutan kaganina, unang paghatag ni Ginoong Jesucristo sa iyang pagtubag sa mga eskriba, ikinahanglan gayud ang pagpaminaw. Ug ato nga nahisgutan ni ato sa mga unang semana, ato sa nang balikan kadiot kay medyo wa siguro nato mataga ito og dako nga pagtagad katong bahin sa Lucas 16. No, ato nang nahisgutan Lucas 16:26 ngadto sa 31. O kini bahin sa giistorya ni Ginoong Jesucristo sa kang Lazaro o katong adunahan nga tao. O ato nga mapaminawan dinhi kining tibuok yun niyang paghisgot ni ining kamatuoran, no? Dili kini usa ka sambingay, dili usa ka parable, dili kini usa ka padungog-dungog lang, kundi nagahisgot si Ginoong Jesucristo og tinuod yun nga mga katawhan, real nga mga katawhan, real nga istorya, o mao kini ang gusto niyang madunggan nato aron kita maminaw. Ug mao po ni ang tema niya dinhi, kinahanglan maminaw. Now akong basahon og usab sa inyo aron nga maklaro ni siguro ni adtong unang semana akong gidiretso dinhi pagbasa dinhi sa 26. Sugdon nato dinhi sa kinasinugdanan gyud kay aron maklaro dinhi sa bersikulo 19 sa Lucas 16. Okay? Akong basahon para makasabot ta sa context ani nga mao nga sugilanon, mao nga istorya ni Ginoong Jesucristo, mao nga iyang paghatag sa kamatuoran ni ining iyang nahibaluan o iyang nakit-an o iyang special nga mention aron ang mga katawhan makasabot ti ini. Okay? So akong basahon gikan dinhi sa 19. Lucas 16:19 ngadto sa 31. Dihay usa ka adunahan nga tawo nga binistihan og purpura og pino nga lino og anaa sa kahimtang nga haruhay matag adlaw. Ug dihay usa ka makililimos nga ginganlan og Lazaro nga gipahigda sa iyang ganghaan puno sa mga kabahong og nagatinguha nga mapakaon sa mga mumho nga nangatagak gikan sa lamesa sa adunahan nga tao. Dugang pa ang mga iro nanuol og nanilap sa iyang mga kabahong. O kini nahitabo nga ang makililimos namatay og gidala sa mga anghel ngadto sa sabakan ni Abraham. Og ang adunahan nga tao usab namatay og gilubong. Og didto sa impyerno siya mihat sa iyang mga mata nga diha sa mga kasakit og nakakita ni Abraham sa halayo og ni Lazaro diha sa iyang sabakan. Og siya misinggit og mingon, amahan nga Abraham, kaluy ako. Og ipadala si Lazaro aron siya mutuslob sa tumoy sa iyang tudlo sa tubig og ipabugnaw sa akong dila. Kay ako gisakit dinhi ni ining kalayo. Apan si Abraham miingon, anak,
Hinumdumi nga ikaw sa imong tibuok kinabuhi nagadawat sa imong maayo nga mga butang. Og sama paagi si Lazaro sa dautan nga mga butang. Apan karon siya mao ang gilipay ug ikaw ang gisakit. O gawas pa niining tanan taliwala kanamo ug kaninyo adunay usa ka dakong bungaw nga gipahimutang aron sila nga buot motabok gikan diri nga kaninyo dili makahimo ni sila makatabok nga ri kanamo nga buot mo ari gikan diha. Unya siya miingon, busa ako maghangyo kanimo, amahan, nga ikaw magpadala kaniya ngadto sa balay sa akong amahan. Kay ako adunay 5 kalalaking igsuon aron siya unta makapamatuod ngadto kanila, basin sila usab moabot niining dapit sa kasakit. Si Abraham nagaingon ngadto kaniya, atuan na kanila si Moses og ang mga propeta. Papaminawa sila kanila. Og siya miingon, dili amahan nga Abraham, apan kung adunay usa nga moadto kanila gikan sa mga patay, sila man naghinulso. Og siya miingon ngadto kaniya, kung sila dili maminaw ni Moses og sa mga propeta, dili sila makabig bisan pa og adunay usa nga mabuhi gikan sa mga patay. Kung sila dili maminaw. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong. O gani giklaro kaayo ni Ginoong Jesucristo dinhi sa mao nga iyang gihatag nga usa ka tinuod nga panghitabo. Bahin ni Lazaro nga usa ka tao nga naa sa kapobrehon, anaa sa kalisod, anaa gikabahong, ginukanuka, anaa sa way pagkaon, nagasalig lang sa mumho, apan atong makita dinhi wala siya magabagutbot, wala siya magareklamo, wala siya magasinggit sa Ginoo nganong mao na iyang naabtan, wala siya magahatag sa iyang kaugalingon sa pagpangawat o paghimog dautan para lang makakaon, nagahulat siya kay nagsalig siya sa Dios. Mao ni ang timailhan nga siya gayud iya sa Ginoo. Siya nagasalig, siya nagahulat lamang gani kan sa siya pagakuhaon. Siya nakaila sa iya nga Ginoo. Siya usa ka Kristohanon. Usa nga prueba nganong siya Kristohanon tungod kay immediately after human siya gyud namatay, gidala siya dito sa gingharian sa langit. Mao kana ang pinakatimailhan. Walay makasulod dito sa gingharian sa langit kung dili makaila diha kang Ginoong Jesucristo, kung dili sila maka dawat kaniya isip ilang personal nga mangluluwas o Ginoo. Mao kana ang importante dinhi. Og ato nga nabahiluan nga kini nga dato nga unta kung naa pa siya diha ni Kristo, makahibalo unta siya mubahin sa iyang kadato, sa iyang kadunahan, sa iyang kwarta. Nining usa ka pobre nga nakita niya matag adlaw nagasalig lang sa mumho sa iyang kinanan. Aduna unta siya kasing-kasing kung nabag-o pa siya diha ni Kristo, kung siya pa nagtuo diha sa Ginoo, na unta siya gugma mo hatag og bisan gamay na lang ni ini nga tao. Atong naibawan kaganina, paminaw o Israel, imong higugmaon na ang imong Dios. So ikaw magahigugma usab sa imong mga silingan sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Apan wala kini buhata tungod kay wa sila maminaw, wa siya makadungog o wa siya makapaminaw. Siguro iya lang gihatag ang iyang kaugalingon sa daghan kayong mabutang sa kalibutan og tungod kay lagi adunahan siya na enjoy lang niya, iya lang gihatag ang iyang kinabuhi sa pagkaon, sa daghan nga mabakasyon, sa daghan nga mabutang nga iyang mapalit, sa daghan niya nga mainom, sa daghan niya masuruyan, sa daghan niya nga mga klase-klase na lang nga mo entertain sa iyang huna-huna kasing-kasing sa iyang kinabuhi. Mura na iyang gipakadak-an, abi niya og maura ni ang iyang kinabuhi niya kalibutan. Apan moabot ang katapusan, ikaw higala nakahibaluban nga mausab kini ang imong maabtan. Kita nga mga Kristohano nakahibalo niini, apan daghan sa ato ang wala makapaminaw, wala makadungog, kay murag wala na kita magpalka-bali-bali kung kanusa kita kutob ni nga kalibutan. Ang atong gigahin sa atong kaugalingon para lang sa atong kaugalingon. Ang atong gigahin para lang nga matagbaw kita. Ang atong gipangita mo lang nga makwartahan ta. Ang ato lang gipangita nga kita mo asenso ni nga kalibutan. Wala kay balo nga unya o baka ugma o baka karunggutlo pagakuhaon kita. O sa pagkuha ni Ginoong Jesucristo kanato, sa Ginoo kanato, wala kita madala.
Dili man ka nagpasabot nga dili kita magtrabaho, magtinapulantaw, antay buhaton. Apan nagapakita nga kana sa atong pagtrabaho nga aduna gayoy Dios nga atong gi-focus. Ana siya nga may atong ginatanaw, ana siya nga may atong gipangalagaran, ana siya nga maoy tumong og tuyo ngano kita buhi nini nga kalibutan. Kita maningkamot para sa iyang kahimayaan. Apan daghan ang mga Kristohanon karon wala na makapaminaw. Ang ilang gipaminaw ang mga butang sa kalibutan, ang huni o ang mga kanta o ang mga alawiton sa kalibutan. Ang ilang ginatanaw ang tanan lamang ang mga makalingaw dinhi sa kalibutan. Ang kalingawan, amusement. Ug mao kanay hinungdan nga nabungol ang mga tao. Dili na makadungog sa pulong sa Ginoo, dili na makadungog sa pag-convict sa balang espiritu nga bungol na kita nga mga Kristohanon. Ug tungod kay bungol ang mga Kristohanon, wa sila makabalo usab, wa na makadungog sa pulong sa Ginoo, wa na usab sila mag-istorya bahin niini, daghan usab nga mga katawhan ang wala makadungog sa mao nga pulong. Ikaw higala gitagaan karon og higayon sa Ginoo nga makadungog niining iyang pulong. Ikaw gitagaan og usa ka oras nga ikaw makapamalandong sa iyang pulong. Nagampo ako nga dili kini masayang. Ang balang espiritu gayud magalihok sa imong singkasing nga ikaw magapaminaw. Unsa ang giingon ni Ginoong Hesukristo bahin niining sugilanon? Atong naibaw-an nga kini nga adunahan nga tao na dala dito sa impyerno. Usa diyang nakita niya si Lazaro nga siya anaa dito sa taliwala o dito kauban ni Abraham nga maoy representante o may magpakita nga naa kana siya sa langit. Nagaingon siya nga pwede ba nga patuluan ng ganit bisag usa na lang katulo sa tubig aron siya mauli-ulian sa iya nga pag-antos. Grabe gyud ay kainit didto. O kanang kainit dili nga kainit nga makita lamang kun dili mabati. Grabe nga kalisdanan, grabe nga kapaitan, grabe nga pag-antos, grabe kay nga pag-agwanta og kana hangtod sa kahangturan. O ang hinungdan tungod lamang kay wa siya maminaw. Wa siya maminaw nga nagatawag ang Ginoo nga ikaw magaila kang Ginoong Hesukristo nga imong mangluluwas og Ginoo, wa siya maminaw ni ana. Busa sa diyang na-realize niya o tinuod man gyud ay kini. Wa kini nako paminawa didto, nakadungog siguro siya apan wa kini niya paminawa. Og maoy hinungdan nga gusto niya nga iya usab nga ipapaminaw ang iyang maigsuon. Ingon siya kang Abraham, pwede ipadala nimo si Lazaro dito sa yuta. Aduna pa koy 5 ka maigsuong lalaki nga tuwa didto nga wala makaibalo, bayo pa unta nga sila makadungog niini og sila maminaw og sila maghinulsol sila makasalanan. Modawat kang Ginoong Hesukristo nga ilang mangluluwas og Ginoo, dili sila makaanhi dinhi kauban nako sa impyerno. Dili ko gusto ana. Apan unsa ang giingon ni Abraham? Ingon siya nga kaganina, ingon siya nga patuluan, ingon siya nga dili na pwede. Naay dakong bangaw dinhi, naay dakong nga usa ka lugar nga ingon dinhi usa ka dakong bungaw nga dili makatabok si Lazaro diha, ikaw po dili makatabok dire. Ug mao tong mihangyo siya nga kung dili man gani na mahimo, at least naamo adto si Lazaro sa yuta unya iyang sultian akong maigsuon kay pa maay na lang nga makadungog sila og makaangkon kang Ginoong Hesukristo dili madala dire. Unsay giingon ni Abraham kaniya atoa si Moses o mga propeta papaminawa. Nakigdebate pa siya. Pwede ba? Basin makita siya milagro dito mamutuo sila. Ingon si Moses, ingon si Abraham, si Moses o mga propeta ang dapat niyang paminawan. Kung dili sila maminaw niini. Nagpasabot ka na sa Biblia, kung dili sila maminaw sa Biblia, kung dili sila maminaw sa pulong sa Ginoo, bisan pagdaghan kaayo, bisan ganig naay gikan sa mga patay, mabuhi, dili gid sila makabig sa pagtuo. Ingana ka-importante ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ingana ka-importante ang pagpaminaw sa unsay gusto sa Ginoo. Ingana ang ka-importante ang pagpaminaw sa unsa ang plano sa Ginoo diha nga nato. Ug kana makit-an lamang diha sa iya nga pulong. Busa ato nga paminawon. Sa dili pa kita magpadayon, ano ato una nga paminawon kining usan-usab kalawiton nga magadaig sa ato nga Ginoo. Sing praise to Him who reigns above. Sing praise to Him who reigns above. Praise to God who reigns
mighty power hath made, His gracious mercy He keepeth. By morning glow or evening shade, His watchful eye ne'er sleepeth. Within the kingdom of His might, no, all is just and all is right. To God all praise and glory. The Lord is never far away, but through all grief distressing, and ever present help and stay, our peace and joy and blessing. As with a mother's tender hand, He leads His own, His chosen band. To God all praise and glory. Thus for my toilsome way along, I sing aloud Thy praises, that men may hear the grateful song. My voice unwearied raises. Be joyful in the Lord, my heart, both soul and body bear your part. To God all praise and glory. Ang pulong sa Dios magapadayon kita og ato nga naisgutan kaganina unsa ka importante ang pagpaminaw labi na sa kang Moses o sa mga propeta o sa mga apostoles. Pasabot diha ni Ginoong Jesucristo nga maminaw sila sa pulong sa Dios. Ug mao nga mo na atong gina-encourage, mo na itong gina-agni, mao'y atong kinaimportantihan nga pag-imbitar kaninyo nga kamo maminaw. Kita tanan maminaw. Kita nga mga Kristohanon nga nakapaminaw, magbadayon kita pagpaminaw. Dili kita muhunong. Dili nga humana kitag paminaw nya mao na kato ang atong napaminawan. Dili matag adlaw ato siya nga paminawon. Matag gutlo ato siya nga paminawon. Diha sa atong pagbasa sa pulong sa Ginoo, diha sa atong pagampo, diha sa atong pagpamalandong, diha sa atong mga eksperyensya, atong madunggan usab unsa gayud ang gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi. Diha sa atong kasing-kasing na ipag-convict. Dili nga ang atong kasing-kasing matong ginasunod, kundi dili siya nga nag-convict nato, siya may atong pagasundon. Kinahanglan ang pagpaminaw. Apan adunay mga tawo nga dili gyud maminaw. Siguro diha karon naminaw o nakadungog niini nga sibya, dili mo ganahan maminaw. Maglimbarot inyong balahibo, di mo gusto mo na nga inyo na lang gusto palungon o baka pakusgan ang uban nga bahin sa mga gipaminaw ninyo diha aron di gyud mo makadungog niini nga giistorya. Di mo gusto maminaw. Kaya lagi mo rag hilas, mga butang lang, mga Diyos, Ginoo, anong maminaw man taan na. Kung naa pala gisulti diha unsay mo gawas karon diha sa unsay mga loto diha unsa pa nga numero, maminaw siguro daghang mga tao, no? Kung maghatag ta dinhig hint o unsay clue, unsay mga mugawas nga numero, daghan siguro maghulat o magpaminaw sa ato nga tulumanon. Kay magahulat og unsay tip. Now dili man na mao ang ato nga gina plano nga isibya dinhi og dili gina moabot nga panahon nga kita magsibya niya na apan nagunahuna lang ako nga mao gina ang gusto sa tao. Adunay mga tao nga dili gusto maminaw sa pulong sa Ginoo. Gusto lang sila mangita og numero. O ganini nga hapon ato nga ipakita unsa ka importante kini nga pulong sa Dios. O ato nga naibawan nga adunay mga tao gyud nga dili ganahan maminaw. Gani gisulti na sa pulong sa Ginoo. Adunay mga paghisgot ni ana dinhi sa Juan 8, gato nang nabasa siguro ni atong unang semana, pero akong usbon pagbasa Juan 8:44 ngadto sa 50. Diin adunay mga tao nga dili gyud gusto maminaw. Og matud pa ni Ginoong Jesucristo, kini sila nga dili maminaw, dili sila maminaw tungod kay dili kini iya. Dili sila maminaw kay tungod kay dili sila mga anak sa Dios. Ginababagan, ginabutahan, ginabungulan ang ilang mga dalunggan aron dili sila makadungog o dili pud sila makakita. Na akong basahon dinhi
sa asugdon nako dinhi sa 42 ngadto sa 50 sa Juan 8 42 ngadto sa 50. Mingon dinhi ang pulong sa Ginoo. Si Jesus mingon ngadto kanila, kung ang Dios mao pa ang inyong amahan, kamo mahigugma kanako. Kay ako nagagikan og mianhi gikan sa Dios. Wala ako miani sa akong kaugalingon, apan siya ang nipadala kanako. Ngano nga dili kamo makasabot sa akong sinultihan. Kana tungod kay kamo dili makadungog sa akong pulong. Di sila makadungog. Kamo iya sa inyong amahan nga mao ang yawa, ug ang mga pangibog sa inyong amahan inyong pagahimuon. Siya usa ka mamumuno sukad sa sinugdanan, ug wala nagpuyo sa kamatuoran, tungod kay walay kamatuoran diha kaniya. Sa diha nga siya nagasulti og bakak, siya nagasulti sa iyang kaugalingon. Kay siya usa ka bakakon og ang amahan niini. Og tungod kay ako nagasulti kaninyo sa kamatuoran, kamo wala nagtuo kanako. Kinsa ba kaninyo ang nagapamatuod nga ako may sala? O kung ako nagsulti sa kamatuoran, nganong wala kamo nagtuo kanako? Siya nga iya sa Dios, nagapaminaw sa pulong sa Dios. Busa kamo wala naminaw kanila, tungod kay kamo dili iya sa Dios. Nya mitubag ang mga Hudeo og mingon ngadto kaniya, dili ba maayo namong pagkasulti nga ikaw sa kasamaritanhon ug adunay yawa? Si Jesus mitubag, ako wala yawa. Apan ako nagapasidungog sa akong amahan ug kamo nagpakaulaw kanako. Ug ako wala mangita sa akong kaugalingong himaya. Adunay usa nga nagapangita og nagahukom. 51, sa pagkatinuod. Ako nagingon nganha kaninyo, kung ang usa ka tawo magbantay sa akong panultihon, siya dili gayon makakita og kamatayon. Amen. Kung siya magbantay, pasabot kini nga siya maminaw iyang pagahimuon, iyang pagatumanon. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang balaan nga pulong, iyang gi-inspire, iyang gi-preserve. Og dinhi atong nahibaw-an, klaro din higingon ni Ginoong Jesucristo, adunay mga katawhan nga dili gayon maminaw. Dili sila maminaw, dili sila makadungog, o dili nila masabtan tungod kay dili sila ila sa Dios. Dili sila kauban sa Dios. Dili sila mga kaanakan sa Dios. Nagakahadlok ako higala nga kung ikaw karon dili gyud ganahan maminaw nga kauban kanila. Apan ang ako nga pagampo nga unta ang balang espiritu mao gyud ang mag-convict kanimo, maghatag kanimo og pamalandong, paghunahuna nga unsa pa gid ka maayo kini nga pulong niya nga dapat na kong paminawon. Kay kung ikaw maminaw, nagapakita usab ka na nga iya ikaw sa Dios ug ikaw makasabot ni ini ug ikaw makaangko ni ini. Apan kung dili gayod, nagadumili ka karon, nagabalibad ka karon, ug nagaalburuto ang imong kasing-kasing ug imong hunahuna ug nagkapungot ka nga naminaw karon, nagkasuko ka nga naminaw karon, o gusto na kamulakaw og dili na nimo ni pagpadayonon, biyaan na nimo ibaka imong pagapalungon na lang tungod kay dili ka gusto mo padayon sa pagpaminaw, kana higala nagapamatuod nga ikaw dili iya sa Dios. Na dili ako naghukom kanimo, dili ako ang nagsulti niini para kanimo, kundi dili ang Ginoo mismo. Mingon siya dinhi, kamo og tungod kay ako ingon dinhi siya, ngano nga dili kamo makasabot sa akong sinultihan? Kana tungod kay kamo dili makadungog sa akong pulong. Naa din sa 47. Siya nga iya sa Dios nagapaminaw sa mga pulong sa Dios. Busa kamo wala naminaw kanila tungod kay kamo dili iya sa Dios. Ug mao kini ang dapat nato nga paghinuktukan mga kaigsuonan. Kung kita niangkon sa atong kaugalingon nga mga Kristohanon, kita nagaangkon sa atong kaugalingon nga mga nagasunod kang Kristo, mga magtutuo, apan ang atong kasing-kasing, wala gyud kasing-kasing mahigugma sa pulong sa Dios sa pagpaminaw niini. Dili gani tagabasa niini, dili gani tagadala sa atong Biblia, dili gani ganahan mo apil og Bible study, dili gani ganahan ta mo apil og prayer meeting, dili po ta ganahan magsimba. Unya moingon lang kita nga Kristohanon ta tungod kay nagtuo ta, unya naa sincero ko nang mituo sa Ginoo, apan wala tay gugma sa iyang pulong, delikado ka na. Una-una. Ang pulong sa Dios dili masayop. Mingon siya, kung ikaw dili maminaw, dili tungod kay
nabungol ka o sakit imong dalunggan, dili ka makadungog, dili ka maminaw, o dili ka muhimo niini, dili nimo kinibantayan tungod kay dili ikaw iya sa Dios. Pakita lang ikaw, nagpakaron ingnon o sa ka-plastic nga tao nga nagapaingon o napakita sa mga tao ako Kristohano na panwalay gugmag kasing-kasing sa pagpaminaw sa iyang pulong. Daghan kain na karon. Daghan kain na nga mga Kristohanon karon nga nagaingon sa ilang kaugalingon sila Kristohanon pero dili ganahan maminaw sa pulong sa Dios. Kristohanon na pandili ganahan nga musunod o magtuon sa pulong sa Ginoo. Kristohanon na pandili ganahan mobasa sa pulong sa Ginoo. Ug mao kana nga walay pagsabot ug walay pagkahibalo tungod kay wa sila gabasa, wa sila mamina, dili sila mutuon nya magpadayon gyapon sa ingon nga sila Kristohanon. Kadako nga bakak kana. Mas maayo pa siguro ang mga taong walay pagtuo nya wa sila mutuo kay di sila gabasa sa pulong sa Ginoo, wa sila mutuo kay wa sila makadungog diini, wa sila mutuo kay dili gusto sa maminaw niini. Apan sa mga Kristohanon nga muangkon nga sila nagtuo apan dili sila gusto maminaw, mo kanang dako kayong silot diha sa inyo nga dako kayo nga tamparos atubangan sa Dios nga ikaw nagaangkon nga ikaw nagasunod kang Kristo pero dili ka gusto maminaw sa iyang pagtawag. Mao na ang atong dapat paminawon. Mao na ang dapat natong pamalandungan. Mao nga ako ning gibalik-balik ng nga tema ug daghan pa siguro mga panahon nga ato ning balikon. Tungod kay importante kini. Kadaghanan sa ato nga mga katawhan karon diha sa simbahan wala nay gana maminaw sa pulong sa Dios. O nakaibalo ikaw igsoon nga kung ikaw doon na mga panghuna-huna nga dili na ikaw mo maminaw kana paagi sa kaaway. Kana paagi sa dautan. Kana paagi ni Satanas. Dili ka magpadala. Kinahanglan nga ikaw makasabot o makahibalo sa unsay katuyuan sa Dios sa imong kinabuhi, ikaw magapaminaw, ikaw magasunod niini. Sa matag adlaw, matag gutlo sa imong kinabuhi, magapamalandong ikaw sa pulong sa Ginoo unsay gusto sa Ginoo sa imong kinabuhi. Daghan man tag mga kasaypanan, daghan tag kasalanan. Ayaw pagtuo nga ako dinhi nagawali, wala na ko'y sayop, wala na isala. Daghan pagyapon nakahimog mga dautan. Apan ang balang pulong sa Dios nga maoy atong gipaminawan, maoy mo balik din sa atong una-una ang balang espiritu magadala niini o magapahinumdom kanato nga ginahanglan kita maghinulsol sa itong makasalanan o mo balik diha kaniya. Umaw ka nang maghatag kanatong kalig-on o kalipay sa atong kinabuhi tungod kay adunay nagagiya kanato. Ang pulong sa Dios mao ang suga. Kini ang lampara sa ato nga tilan, mao ang suga sa ato nga dalan. Mao ni magagiya kanato magatudlo asa kita padulong. Nini nga panahon nga kita anaa sa kangitngit, sa kalibog, anaa sa kasaba, anaa sa kagubot. Nga wa ka kabalo gani unsay direksyon, padulong ba didto liko diri liko sa wala liko sa tuo, wa ka kabalo unsa ang ay paminawon tungod kay kaninlain ang singgit sa mga katawhan. Adunay usa ka pulong nga dapat natong paminawon nga mao lamang magatudlo kanato sa insakto. O mao kana ang pulong sa Dios. Busa mga higala ato ning pamalandungan pag dugang, siguro atong dugangan og usa ka Domingo aron kita makapaminaw gayod. Kay napay daghan gusto natong paminawon mga pagtudlo dinhi sa pulong sa Ginoo nganong nga kinahanglan kitang maminaw. O nga atong pagpaminaw dinhi mingon dinhi dili lang kini paminawon kun dili kita magabuhat sa unsay atong napaminawan. Gani mingon dinhi sa Ginoong Hesukristo, sa pagkatinuod ako nag-ingon nga na kaninyo kon ang usa ka tawo magbantay sa akong panultihon. Magbantay means naminaw og iyang gihimo, siya dili gayon makakita og kamatayon. Amen. Ato nga paminawon una kining usa ka alawiton na usab nga maoy takop sa ato nga programa karon nga hapon aduna pa kitay gamay nga paisgutan paghuman niini ang kini nga alawiton, it is well with my soul. It is well with my soul. Like a river attendeth my way, when sorrow
His own blood for my soul. It is well. It is well with my soul. With my soul. It is well. It is well with my soul. My sin, oh, the grace of this glorious thought. My sin, not in part, but the whole, is nailed to the cross, and I bear it no more. Praise the Lord, praise the Lord, oh my soul. It is well with my soul. With my soul. It is well with my soul. And Lord, haste the day when my faith shall be sight. The clouds be rolled back as a scroll. The trump shall resound, and the Lord shall descend. Even so, it is well with my soul. It is well. It is well with my soul. With my soul. It is well. It is well with my soul. Ang pulong sa Dios. Magapadayon kita sa ato nga paghisgot nini. Ato nang tan-awon kini katapusan nga bahin ug ato ning pagatiwason sunod Domingo kay medyo napikita sa oras daghang-daghangay pag-isulti. Upan ato ning padayonon kay daghan pang mga bahin sa Biblia nga nag-encourage kanato sa pagpaminaw. Importante ni kay mao ni kulang karon ang mga tao dili na maminaw. Say magsige tag hisgot dinhi sa dang mga doktrina pero kung dili mo maminaw walay pulos. Mo nag-i-encourage ta mo nga maminaw gayon. O sa inyong pagpaminaw dili lang ni nga paminaw mo nga daghang mga tao nga misunod na niini nga programa dili ka na why bisag usa nga premyo na makuha namo, why maghatag na mo kwarta kung naay madugang nga usa nga maminaw. Ang amo nga kalipay ug ang kalipay usab sa tanan labaw na sa ato nga Ginoo nga dunay kalag nga maluwas pinagi sa pagpaminaw o kalag nga magmaligon pinagi sa pagpaminaw o kalag nga mga lagad pinagi sa pagpaminaw. Akong basahon dinhi sa Juan 10 og ato ning balikan sa sunod Domingo aron ato kining matagaan og dakong pagtagad. Ako lang basahon dinhi sa 24 to 30. John chapter 10 verses 24 to 30 og mingon ang pulong sa Ginoo unya nanuol ang mga Hudeo palibot kaniya mingon ngadto kaniya. Unsa kadugay nga ikaw magpaduha-duha kanamo? Kung ikaw mao ang Kristo, sultihi kami sa yano nga paagi. Si Jesus mitubag kanila. Ako nagsulti kaninyo ug kamo wala mitoo. Ang mga buhat nga ako naghimo diha sa ngalan sa akong amahan, sila nagpabatuod may tungod kanako. Apan kamo wala nagtuo tungod kay kamo dili akong mga karnero. Ingon sa akong gisulti nga kaninyo, ang akong mga karnero naminaw. Ang akong mga karnero naminaw sa akong tingog. Ug ako nakaila kanila. Og sila nagsunod kanako. Og ako naghatag ngadto kanila og kinabuhing dayon. Og sila dili gayod malaglag ni adunay tao nga makaagaw kanila gikan sa akong kamot. Ang akong amahan nga mihatag kanila kanako mas dako kay sa tanan og walay tao nga makahimo sa pag-agaw kanila gikan sa kamot sa akong amahan, ako og ang akong amahan usa. Amen.
Ang Ginoo magapanalangin sa iya nga pulong. O klaro dinhi nga giistorya ni Ginoong Hesukristo. Ingon siya dinhi, kamo wala nagtuo tungod kay kamo dili akong mga karnero. Ingon sa akong gisulti nga kaninyo. 27, og ang akong mga karnero naminaw sa akong tingog. Ganahan maminaw sa tingog sa Dios. Ganahan maminaw sa pulong sa Dios. Mao kanang atong makitaan nga kinaiya sa usa ka karnero. O ang iyang paminaw nang iya lamang nga magbalantay. Si Ginoong Hesukristo ang iyang gusto niya paminaw. Dili siya gusto maminaw sa uban. Dili siya gusto maminaw sa mga filosofiya, mga ideolohiya, uban pa nga mga klase sa mga pagtudlo sa katawhan o sa kalibutan karon. Ang iyang gusto paminawon, si Ginoong Hesukristo ang iyang Dios, ang atong Ginoo, ang atong mangluluwas. Busa mao nang importante nga ato nga paggahibaw-an dinhi kay kon kita nga mga kaanakan sa Dios, tinuod gayud nga naminaw kaniya, tinuod gayud nga nagasunod kaniya, ang matud pa dinhi kita aduna gayoy kasiguruhan. Kini nga kasiguruhan nga giingon ni Ginoong Hesukristo nga wala nay pagkalaglag. Kasiguruhan nga dili na mawala diha sa dalan padulong sa gingharian. Kasiguruhan nga aduna gyoy pagapuy-an didto hangtod sa kangturan sa iyang lugar dito sa iyang gingharian sa langit. Usa ka kasiguruhan nga dili na ikaw mawala pa diha sa dalan. Ikaw magapadayon sa paglakaw tungod kay ikaw naminaw. Ikaw magakatultol sa padulngan tungod kay ikaw nakadungog. Ikaw makaabot didto tungod kay ikaw naminaw asa padulong ang direksyon nga imong pag-adtuan. Higala naminaw ba ikaw? Igsuon naminaw ba ikaw? Ikaw nga tigpaminaw karon tinuod ba gyud nga nakapaminaw ikaw sa pulong sa Dios? Mao ni ang ato nga pangutana sa atong kaugalingon. Importante ang pagpaminaw kay sila nga naminaw iya nga mga karnero, sila nga nakadungog iya nga mga sumusunod. Sila adunay kasiguruhan nga dili na malaglag. Og matod pa dinhi. Ug ako naghatag ngadto kanila og kinabuhing dayon. Kinabuhing dayon 28. Og sila dili gayud malaglag ni adunay tawo nga makaagaw kanila gikan sa akong mga kamot. Wala nay puruhan. Adunay daghang mga tentasyon. Usahay mahulog pa kita sa kasalanan. Apan ang Ginoo magapatudlo kanato kita makapaminaw. Kinahanglan kita mo balik mo duol kaniya sa pagpangayig pasaylo. Ug tungod kay kita nagapaminaw, nakadungog sa iyang pulong sa pagbadlong kanato, kita mo balik mo tultol ngadto sa iyang insakto nga dalan. Mao kana ka importante nga kita nagapaminaw. Kung dili kita maminaw, hala na lagto lakaw ta pasiritag pas unsa ta padulong, asa ta padulong, wa ta kay balog asa na siya tungod kay wala ta maminaw. Wala ta makadungog sa iyang pagtawag. Dili diha ang dalan. Liko diri balik. Diri ang dalan nga insakto. Apan dili man kita maminaw kay nabibuhan man ta sa mga tao sa palibot. Nagpadayon kita. Apan ang anak sa Dios pagabadlungon gayud. Iya nga pagalatoson aron kini mo balik sa insakto nga dalan. Iyang pagabirahon aron siya mo balik dito sa insakto nga dalan. Siya gayud makadungog ug siya gayud makapaminaw. Ug sa iya nga pagkadungog ug pagkapaminaw, siya maghinulsol sa iyang makasalanan ug mobalik. Mao da nga kasiguruhan gayud sa mga anak sa Dios. Dili gayud ug wala gayud panahon nga siya malaglag ug makuha gikan sa mga kamot samahan. Siya magpadayon sa pagsunod tungod kay siya anak sa Dios. O gani dinhi ingon ang Ginoong Hesukristo, ang akong amahan nga mihatag kanila kanako mas dako kaysa tanan, way bisan usa nga makailog kanato, nakakuha kanato gikan kaniya. Kay siya Dios nga labing gamhanan, mas dako sa tanan, mas labing gamhanan sa tanan. Busa mga higala mao na ang kasiguruhan. O ato ni padayonon kay napatay daghan nga mahisgutanan na ining pagpaminaw o importante gayud kini aron ta maganahan o madasig o tagaan sa kanabitang gugma sa pagpaminaw. Ato ni padayonon sunod Domingo. O nanghinaot ko nga inyong padayonon sa pagpaminaw, no? Ayaw ninyo putla, ayaw ninyo na di na ko maminaw sunod karon lang ni kay gingnan ko nga kinahanglan maminaw, kinahanglan permanente nato paminaw. Dili para nining programa ha, kundi paminaw sa iyang pulong. Kung nanghinaot ko nga ang Dios magapanalangin kaninyo, ang balang espiritu mo ay magatultol kaninyo, magahatag kaninyo sa paggiya sa pagsunod kang Ginoong Hesukristo, paghatag og mga dalunggan nga maminaw. Kung aduna kamoy mga dalunggan, maminaw. Magaampo kita.
Amahan namo nga langit nun, Dios nga labing gamhanan, tinuod gayod ikaw puno sa grasya ug kaluoy. O ang imong mga kanakan nga dunay usahay mga panahon nga dili sila makadungog, dili makapaminaw, ikaw Ginoo nagaabre sa ilang madalunggan ug imo silang pagasultian aron sila makadungog makapaminaw kanimo, musunod kanunay kanimo. Salamat o Dios ni ini ug nagaampo kami nga kung aduna man karon kauban namo dinhi karon nga nakadungog ug naminaw, nagampo kami nga dili lang diha kutob Ginoo. Ilang nga pagahimuon, pagabuhaton ang tanan nilang napaminawan. Dili sila himo og mga pamaagi sa ilang kaugalingon. Dapat silang maminaw ug musunod sa unsa ang giistorya, unsang imong pulong. Nagampo kami nga pinaagi niini, aduna pay daghan nga mga kalag nga maluwas, aduna pay mga kalag nga makaangkon kanimo, aduna pay mga katawhan nga modawat mo ila kang Ginoong Hesukristo, isip ilang personal nga mangluluwas o Ginoo. O kini among ginaampo, ginasalig diha kanimo, pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Daghang salamat. Mingon si Hesukristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, diha lamang kang Hesukristo nga atong manluluwas o Ginoo. Amen.